Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Come on, man. Now, balikan na to ang atong ipanagsultihan kaganiha. Bahin ni atong ilang giingon nga superhero. Sayran ko ikaw kung unsay akong plano nga buhaton. Kung makuha na nato siya. Pamati, Gabi. Nagkalitan ko ini imong pag-visit sa among office, Miss Sophie Jimenez. Wa ko mag-expect nga ikaw ang mamahimo kong... Client, yes. Because I want your services. Ning inyong company. Okay. But before that, mahimo man tingali nga Sophie lang ang imong itawag nako. Mas ganahan ko nga mao ka na imong itawag nako. Dili ba? We're friends? Yes. Yes, miss. Oh. So, call me Sophie, please. I'm sorry. By the way, what particular service or services nga need nimo, Sophie? Good. But, sa dili pa kita mag-iskot ni Ana. House Engineer Andre Martin. Your... Yes. Si Andre, well, he's doing fine. Glad to hear that. Anyway, dili lang purely business ang akong tuyo ni mo din Fiona. Oh, is it okay for you to call you Fiona or Miss Fiona? Fiona lang, please. Okay. About sa unsa man ta di ay nang lain nimo tuyo nako, Sophie. Bitaw, I don't know kung unsaon ko ikaw sa pagsulti ni ini. But awkward tingali para nimo ning usa sa akong purpose sa pag-anhi. Kulbaan mo lang sab tinuon ta nimo. Come on, dili ka ang ngayon nga kulbaan. But ingnon tang, I mean, this is related to what happened to you. Mga usa na kabuan hapit ang milabay. Yes. Katong gi-attempt ka sa pagkidnap. Ha? I'm sorry. But may pipila lang unta ka butang nga buot kong masayran gikan nimo. Kun kini dili nimo ikasuko. Kay unsa man unta di ay na. About sa dayta po nimo. About di atong miluwas nimo nga nagtrending o gitawag karon sa kadaghanan og superhero. I hope nga dili ka ma-offend ining akong shall we say, pagka marites na kun pagka marites. Kun unsa o di ba sa pagsapot? Mahimo ba nga diretsuhan mo na lang kung unsa ang buot nimong mahibawan? Okay. Nakita ko ang interview sa taga-media and press ni mo diha sa social media. Ug nabati ko usap kung unsa ang imong tupag nga to nila. And you denied nga managkaila mo. Am I right? Yes. Okay. But what do you think is the reason behind sa iyang pagluwas nimo? Mahimo ba nga akong mahibawan, Fiona? Unsa? Sa akong pagsabot, dili lang related sa tanang details sa nahitabuan ako ang buot niyang masayran. Gani, wak ka gyud niya kalimti. Nangumusta gyud siya nimo. Fiona, Bitaw, one of these days ko no, dagal pagtrabaho sa ilang company nga nagpaabot nimo. sorry. But, dili ko interesado na. Ang akong buot nga masayaran.
kung unsa ang iyang mga gipangutana nimo bahin ni Ethan. Ug ingon man, kung unsa ang tanan mong gisulti nga niya. Huwag ko malimot sa imong gipasidaan ako, Andre. Ug ako kadagituman. But sa akong isabta ni Sophie, ni Miss Sophie Jimenez, musulti ka man ako sa imo usab nga isabta niya. But para na ako, sa akong naobserbahan niya, interesado gid siya nimo. Nakasiguro gid ko, anak. Fiona. Gituganan mo dahil siya. Ganiyan ako din sa to. Huwag ka man tingali magpasidaan o mag-remind ako, di ba? O mag-expect ka na nga every now and then. Matawag siya nimo. Mugi ka na ko din sa office. Paingon dia sa mong itrabahuan. Bisan ko na si Ethan nga nagmonitor nimo. Mas mayo nga kuhaon ta kadiha og ihatod sa imong gipuyan. Mahimo naman og dili. Kay naa si Ethan, di ba? Gi-mention nimo ang nga ni Ethan. Tingali may makabati nimo diha. Ako na usa karon diri sa sud sa office kay break time. Nag-snack sa kantina ako mga kauban diri. Basta. Magsulti tag tarong after sa imong off. Wabot ko diha sa wapay mga 5 p.m. Daghan na interesado ka na ko, Andre. Unsay labing maayo. Naalarma ko nining daghan nga na-interest karon nimo, Ethan. Mao ba? Hinungdan nga nakunhon ako. Nga aron mapadayon nato ang pag-undergo nimo sa trial stage. Maitingali nga usbo nato ang imong paragway. Kanang masiguro nato nga wag isibisan kinsa nga makarecognize nimo. Okay. Thank you, Andre. What? Gigasulti mismo ni Sophie nga imong anak Gabi katong babae nga mismo biktima unta sa kidnapping og naluwas niya itong giingon nga superhero? Oo, Professor. Mao ba? O kinsa ba kinang babayhana? Mahimo bang sayran mo ako sa tanan nga angay na kong masayran? Og sa detalye sa tanan nilang ipanagsultihan? Gabi? Kisultihan ni mo ang Professor, Daddy Cap, bahin sa akong pagpakikita ni Fiona? Yes, Sophie, my dear. But Dad, You have nothing to worry, my dear. Naunsa ka ba? pero Dad, Sige, kaingon ko na, wa kay angay kabarakan. Ang motibo ni Professor Charles, mausab ang atong motibo. Ug para kini sa atong kayuhan. Batusan ang kabutang, ang wa na ko mahimuti sa imong gisaysay nako. Nga matod nimo, gihimo mong alibay sa pagpakikita niya. I mean, niya tong Fiona. ang bahin sa unsa, Dad? Sa imong ingon nga alibay, nga daghan ang trabaho sa atong company nga nagpaabot kang Engineer Andre Martin. Nahilaw ka. Sa imo lang nga gipakita karon nga reaksyon, dili ka gid makalimod nako. Nga may gusto ka niya ng Engineer Andre Martin. Ug Dad, dili ka angay nga malimot, Sophie. Nga na si Harvey, nga dugay mo na nga nahimong hinigugma. Ug kayo kalimot yana. Bisan giyon sa ko sa pagpuga ang akong una-una nga nagtanaw ni ning enhanced video sa giingon nga superhero. Punan pa sa kong himong research. Imposible yun nga mahimo sa ordinaryong tao ang pagbuga og kuryente. Makina o usan ang kamasin ang makahimo na ini. Isa ato pa. Kung ikonektar mo kinis gitawag nila og superhero,
Makaingon kong dili gud siya usa ka tao. Nga kung tao man, usa siya ka bionic man. Komposisyon sa tao ug makina. Apan sa kataas na sa teknolohiya karong panahon na, niining modernong panahon, may posibilidad usab. Purely, usa gyud siya ka imbensyon. Nga usa siya ka makina. Usa siya ka machine. Usa siya ka robot. Humanoid robot. Mao ba? Yes, Professor Charles. Usa ka engineer, inventor o scientist si Andre Martin nga hinigog man niya itong gi-attempt sa pagkidnap. Ano may katawag ka, Professor Charles? Usay pasabot sa imong pagkatawa, ha? Professor? Sorry, Gabi. But, dili pa ko makareveal kanimo. Nini nga niya karon sa akong una-una. Buod ko pang mapalawman kung unsa na karon ang level ni Andre sa iyang pagka-inventor, sa iyang pagka-scientist. Professor Charles. Pabuta lang. Kay kung unsa man ang mahimong resulta sa himuon akong pakisusi, masayran mo gihapon kini, Gabi. Masayran mo gihapon kini. I need to go, Professor. Ayaw kalimot. Kaya kung may buot ka na ako nga patabangan, naara ko pirmi. Sa kanunay. I'm just a phone call away. Kung may kinahanglanon ka. Yes, Gabi. And thank you. Thank you, sir, Professor. Bye. Bye. Mayong pagbuminaw sa Lex Business kon purely business. But, kung sa confidential nga mga butang, dili ka kinahanglan nga masayod pa, Gabi. Managhigala man tuod kita. But, tungod og para lang sa akong mga interes. Hula-hula ko lang tingali kini. And maybe, nasayop lang ko sa akong pagsabot. Pero di ko lang tuyoon nga may mga higayon nga mag-angan-angan ko sa pagsalig ni Professor Charles. Gani usahay, magkapangutana ko sa kagalingon. Kung wa ba lang ka niya gamita. Kay sa tanaw niya, magamit ko niya tungod sa kong sapi. Shit. Di pala na ko nimo, Professor Charles. Suod ta, pero ayaw lagi pangitag paagi. Nga maguba ang ako pagsalig nimo. Kay kung binuangan na gani ko nimo, magmahay kagyod nga nagkaila pa ta. Magmahay kagyod. Natapos ko na ang pagpahimutan sa bago nimong imahin ng Paraguay, Ethan. Mao ba? Nahuman mo na diya, Andre? Oo. Huwag mahimo ka na mo barog. Aron, matanaw nimo ang imong kaugalingon sila kung sa amin. Okay. Sa'yo matanaw. Wow. Dili na tuod kini nga akong unang panagway. Nga ako nakita diya sa samin. You are a genius, Andre. So, karon,
Higayon na nga ipadayon na to ang next phase sa imong trial stage. Wala si bisan kinsa pa nga nakakita sa kuha sa CCTV netong giluwas mo si Fiona. Nga makarecognize nimo. Yes, gusto ka. O unsa nga klase sa trial nga ako angay nga mo undergo. Ang program of sensitivity, the way you react and interact sa matag tao nga imong mamit o mahimamat sa gawas. Pagasabton ko ba nga inline kini of the emotion nga imong giprogram sa akong system? O Ethan, What are the precautions? wa ko'y gihatag nga precautions and even limitations sa imong system. But gisuwayan ko sa pagsuot sa imong system ang kinaiya sa akong pagkatao, sa akong pagkako. Wow. Ug para nako, usa ni sa pinakalabing importante nga phase sa imong trial period. Kay gisuwayan ko usab nga doon na kitay interconnection sa usa. Unsay buot mo ipasabot? Nga kung sa imong masinati, ako usab kining pagawatihon. Diin mo usab kini ang paagi nga regularly mamonitor ko ikaw. Mao ba? I'm excited about this, Andre. Ug naglaom ko nga everything goes smoothly within this period. Misali ko nimo, Andre. Kay ikaw mao nga akong pagkaako in human form. Ug ako mauusab ang machine or a humanoid robot sa imong pagkaikaw, sa imong pagkatao, ug sa advanced vision o gilauman. Misalig ko nga ang tanan works well and generally speaking mas successful. May gidugang kausap sa akong system, Andre. Ibati na ko nga naay sets of programs and information nga misulod sa akong memory to my entire system. Nag-upgrade ko sa mga programs nga kinahanglan nga i-upgrade. Huwag di ka ni magdugay. Kay kusog kaayo ang imong processor. And a few minutes from now, makumpleto na. Apan gihatagan usab kini limitations sa mga butanga sa akong pangagpas. Di ba kaayo nimo? Kukunsa ka na. Mangutana ka kuno sa kini. Palihog sa hiri ako. A 4-letter word. Love. L-O-V-E. Love. Kun gugma. Ang love o gugma nga imong gipamulong naglatay na sa akong system. Oh, tinood ka na. Almost 90% and install na sa imong system. O gini mo ang gugma nimo sa kalinaw, sa kangayan, sa pagdetermine kung unsay husto o mayo. Nakiskot ka sa pulong love o gugma. Mangutan ako. Kung unsa ang kabahin ni ana nga ana kanimo nga wala mo gibutang sa akong system. Ang pagbati og gugma ngadto sa kababae sa opposite sex kanamo nga mga lalaki. Nganong nangutan ka man ni ana, Ethan? Tubag ako, Ethan. I'm just curious. Kay how I wish nasama ka ninyo nga tao magkasinati o mubati usab ako niya ng imong giingon nga love or gugma. Ethan. May nasulti ba ako nga wala nimo mahiuyon Andre? Oh, ha? Ethan. Salamat. Download complete. Oh, by the way, installation complete na. So, you're done? Wapa. But I need to shut down you first. So, unsa nga rason? Kay buot ko nga ma-check ang kinatibuk-an mo system for security-related concerns. Nga mahimo na tong masugatan within the trial period. Mao nga mag-ask ko sa imong permission. You don't have to ask permission. Kay ikaw mao ako, ug ako mao ikaw. Dili ba? I need to shut down you, Ethan, for 1 to 2 hours. Mao ba? Okay. Okay.
Unsa ba ka ng buot mong isulti ka na ako, Daddy Gap? Sorry, my dear. Dili ko ita-share kinibutang sa lain. Kudili, diyalan ka nimo. Seryoso ka, Dad? Unsa ka na? There's a possibility nga nasayop ko. But, may posibilidad usab nga gusto ko. Ha? Daddy Gap, unsay? May nahimatakdan ako ni Professor Charles. Nga mo'y naghatag og pangutana sa akong utok. Kung ang hayan magyud ko nga musalig niya. Dad, Og tungod ini. Samtang wa pa kita makabutang og dakong kantidad lang sa among giplanuhan ni Professor Charles nga project. Gusto ko maniguro. Kung tinud-alay bagay siya nga makig kasosyo nato sa negosyo, o gusto lang kita niya nga isud sa iyang laang. Aron kung unsa may dili maayo niya nga nahuna-hunaan og plano, mientras sayo pa, ato kini nga mapanaganaan, aron dili kita mabulilyaso. ay, ubay-ubay pagkitaw ni nga akong gibuhat. Ay, kamusta pa man yung mahuman? Oh, si Andre. Hello, Andre? May mubag bakita na, Fiona. May importante yung takong pakiksultihan mo. Ha? Kuan, niya pa na ba ko dagang gitrabaho, Andre? Ang backlog ni na ako sa office? Off duty ka na. Ginapaghihapon na mo ka ng trabaho ni Muria. Okay, gusto kong ugma dito sa office. Masugdan na po doon akong bago na akong trabahoon. Unsa man ko di na ka-importante ng pagkiksultihan ni mo na ako. May mo man tingali nga imo na lang isulti din di ba? No. Di ba yung sa cellphone kita magstorya pa ini? O nakasabot ka na tingali sinungdan. Kung ganong dili ko makasulti nimo through phone. Okay. Asa man ta magkita? Nagpaingon ako diha sa kaysa auto. Pikapon ta ka. Okay? Pabuta lang ko. Not more than 20 minutes, okay? Okay. Huwag ka naman lang musulti na ako kung unsa ng tuyo ni mo na ako while nag-drive ka. Mahimo man tingali, di ba? Seryoso kinimbutan nga, Fiona. Hinungdan nga, buot ko nga way makaisturbo sa atong paragsulti. Bahin ba ka na kang Ethan? Ha, Andre? Kay may problema ba si Ethan? Aduna ba? Abi ni mo, Daddy Gap, usa sa mga rason sa mga investors na akong nahipawan, sa hinungdan kung gano'ng nga buot nila nga mugkama ni ning humanoid robot. Mao ang mamahimong kalainan ni sa usa ka tawo. Kay matod pa nila, mahimo nilang mamanipula ang buot nila nga batasan sa usa ka robot. Dili sama sa tao nga may pagbati nga dili mo masabot. Kada tugod sa tarbo nga kasagaran, mao'y mo dominar kaniya mismo. Nga mausab ang hinungdan, ngano nga magkasumpaki ang duha ka pinuhat. Dili lang sa opinyon, sa hunahuna, sa panglantaw, sa pagsabot mismo, sa pagkam-up og desisyon, ug sa mas laping sakit, nga ang tao, maantigong mubudhi sa iyang isikataw. Ug dili sama sa robot nga mahimo ko na nilang ma-fix ang batasan niini. Uyon sa ilang gusto nga mahitabo. Kung sa'y buot mo ipasabot, Sophie, my dear. Salak na, Daddy Cap. Nga dili gud kita makasalig sa tao sa tanang higayon. Ug mao kinihinungdan ngano nga gubot ang kaliputan. Kay usag-usa ka nato, gawas na may tagsa-tagsa kitang kinaiya nga lisod sabton. May mga higayon man tuod nga magkatakdo kita sa pagsabot o magkauyon sa pipila ka butang. Apan dili gud malikayan nga magkasumpaki usab ang atong baruganan. Dili lang sa mga isyu sa palipot. Apan may garbo usab ang tao nga dili buot malapawan. Kay buot usab nga mo kontrol sa tanan, subay sa iyang gusto nga mahitabo. Isabtan ko ikaw, Sophie. Nga dili gid nato angay nga ihurot ang atong pagsalig, di bisan kinsa. Bisan na sa atong kauglingon.
Yes, Daddy Gab. Yes. Sa imong gisulti karon, nakatuon ko nga angay gidi kita nga magkusyon sa tanang mga butang. Bisan pag sa itong mga pagsabot o pagtuo na magkahatag kinig kaayuhan nato. Yes, Dad. Of course. Sa tanang nga mga butang, even sa ato mga desisyon. Pero hisabtan ko ikaw kung ngano nga gihurutan nimo halos ang imong pagsalig ni Professor Charles. Kay nadani ka sa iyang mga matamis nga pong. Kanindot kaayo ang iyang mga pasalig nga posible ko ninyong kalampusan sa umaabot. In other words, Dad, kung dilita ngay nga mosalig mismo sa atong mga kapamilya sa tanang panahon, how much more nga ito ni bisan kinsa? Right. Puso ka, Sophie, my dear. Nahayagan mo ang akong hunahuna upang lantaw. Hinungdan nga ang ngayon lang di ay ko nga magmatngon sa akong pagpakihigala ni Professor Charles. Bisan unsa pa gani kasuod, sukad pa kaniato, ug hangtod na karon. Maayo kay hisabtan ko ni Daddy. Apan naluoy ko niya. Kinadismaya agad siya sa akong gipanulti. Kay lahi ang iyang pagtanaw kang Professor Charles. Kay sukad pa kani ato, iya kining giidolo. Sa sama usap nga bahin, sa ako usap nga pagpasabot ni Daddy. Nakatuon ko og nakarealize nga dili man tuod kita nga angay nga mutuo ni bisan kinsa. Apan angay usap nga pilion ko dahi nato kung kinsa ang tao nga angay natong hatagan sa atong limitado usap nga pagsalig. Ug mao kanay ako nakita ni Engineer Andre Martin. Lahi siya sa upan. Sa unang hikayon pa lang nga ako siyang nahimamat. Nakumpara na nako siya ni Harvey nga akong boyfriend. And I really admire him. And I know nga dili kay admiration lang kining akong gibati nga to kaniya. And I hope nga dili kini mo sangko ngadto sa pagpati nga dili buot may tapo ni Daddy Gab tungod ni Harvey. Unsa? Tinod ba kini imong gisulti, Andre? Oh, Fiona. And I wonder kung unsa nga kung nahimo. Kung ganong ingon ni ang akong himatikdan netan. Bisan gilimitahan ko pa ang program sa akong gisod sa iyang whole system. Nga halos wa na gyud siya kalainan sa usa ka matuod nga tao. Tingaling nalimot ka. Nga ang imong concept sa paggama niya, mao ang imong pagkaikaw mismo. Fiona. Unsa karo imong plano? Temporarily, gi-shutdown ko siya. Kaya buot ko nga reviewon ang tanan nga akong na-feed niya. Siyang system. Abi mo, Andre. Although, dili man negatibo kini imong gisulti karon nako. Bahin sa characteristics ni Ethan. Ba't nabalaka ko na itong uban nga mga inventor? Nga may sukwahi nga mga panglantaw. Plano o projection, dili sama nimo. Kay mahimong ang ilang kay Pao, gamito nila sa personal nilang mga interes. Ug mao na kanay nitabo karon sa kalibutan, Fiona. Ug mausab kini ang hinungdan. Nganong nagkimugna ko si Ethan. Isip al kontra o pagpangandam sa ilang gibuhat karon. Kay migaman na silang mga hinagiban nga makamatay. Hinagiban sa pagpakigkubat. Ngaghimo lang rason ang pagdipinsa sa kaugalingon nilang nasod o teritoryo. Apan di ay. May lawom nga katiyuan. Ilabi na sa mga elitista nga buot kontrolahon ug manipulahon ang tibuok kalibutan tungod sa ilang takog sa gahom ug dungog. After sa imong pag-review ni Ethan, unsay sunod mong plano? Buot kong ipadayon ang iyang pag-undergo sa trial stage. Siyang pagpakig-uban sa mga tao sa palibot. Dako ko pagsalig nimo, Andre. Misalig ko nimo. And I hope nga magmalampuson kinisubay sa imong tinguha. Sa imong katuyuan sa pagmugna kang Ethan. Shit. Until now, pag ko makadawat og update from detective agency.
Nga akong gipairan o gitahasan sa pagpangita sa nabadiog diha sa social media nga superhero. Pero na akong masuta kung kinsa ug unsa gyud ang nature sa iyang pagkasiya. Kaya nagtuo ko, kung makuha ko siya, dako kining ikatabang aron mapalambo ko ang akong Bravo X nga hangtod karon. Still in the process pa sa akong pag-restore ni human ma-damage tungod sa akong kalagot. Yes, tawag kinikikan sa office from my secretary din his company. I-press na ko ang button. Yes. Sorry to disturb you, Professor Charles. Britswa ko nun sa imong tuyo. May doon katawag po at magkikita ni mo, sir. Importante ko ng ilang tuyo. Dili ko gusto ang budaw atong bisita. By the way, kinsa ba sila? Wa ba sila magpaila? Managkailang ko mo, Sir Charles. O makita din siya din sa imong personal monitoring screen ang duha, sir. Sa may labi, makita ni mo. Okay. Akong tanawon. Excuse me, sir. Oh. Sa may labi. Oh. Shit! Ang duha. Si Brex ug Chuck. Hinaot nga wami makadisturbo kanimo, Professor Charles. Oo na, Professor. Nakadisturbo gyud kamo. Sorry, Professor. Sorry, Prof. Sorry. But, pagkaibaw o pagkakita na ko, ng mga hinampak di ay, ng mga inventor, ng mga way ayo, o scientist ko no, din sa atong dapit. Gimanduan ko na lang ang guard nga pasudlon mo. Napugos ka di ay pagpasod na mo, Prof? Labaw pas na pugos! But anyway, gusto kong may baw kung ngano o kung sa inyong tuyo nako, nga nagsamok man mo. Sorry. Ikaw na rin sulti, Bro Brex. Rito ha kung unsay tuyo ninyo. Yes, Prof. Mayong pagbuminaw sa spin-off. Nakabalita lang nga interesado kani adtong katubitong na baniog sa social media, Prof. Gitawag sa mga tao og superhero. Kuman maluwas katong makalagot ng babae nga gi-attempt sa pagkidnap. Makalagot nga babae, ha? Ganun na, Prof. Tagsa-tagsa mo kami sa pagtutok si Bro Chuck, Professor. Habi ninyo. Nakaday gyud ko ninyo. Kay high-tech na gyud kaayo mo. Kung anong naabot ka ninyo ang information, kay interesado ko ni atong matod pa o nabaniog nga superhero. Yes, tinuod ka na. O gani, tungod sa akong interest nga maila katong tawhana kung kinsa man siya, gikulikta na ko ang mga CCTV footages nga kuha sa maong attempt sa pagkidnap sa maong babae. O nga ang maong footages, akong enhance ano maklaro gid nako ang dagway ni itong tawhana. Og, nagmalampuson ko. Apan, dili lang ang iyang panagway ang akong naklaro. Although, nagbunit ka tong maong duha nga mga kidnappers, but, ang ilang bayhon, ug ang inyong pag-ani mismo dinhi sa akong opisina. Kidugay na kong nakaila o nakapamilyar ka ninyong duha. Nakatabang kinayugda ko. Ang inyong belt, ang inyong mga lihok, susama yun sa belt niya tong
Duha ka mga kidnappers. Unsa? Bro pa. Bro, Bricks. Og bisan pa og mudinay pa kamo. Dili gyud matuyas ang akong pagtuo. Nga kamo gyud kadtong duha. Dili lang base sa mga sirkumstansya, lakip na katong tato. Nga na sa imong lawas, Jack. Professor, Animal ka, Jack. Danghag ka. bro, Pero, nakailan mo ka na ako, dugay na, dili ba? O kung magkasinabot kita, wa igyod mo'y angay nga kabalakan. Unsay buot mo ipasabot, Professor Charles? Unsa? Tabaghak. Ahak. may pagwat tamo ato sa opisina ni Professor Charles Bricks. Dito ito madiskwidwa eh. Ang buot mong ipasabot, Chuck? Nga kung imong gipasol nga nabulyaso ta nga doon Professor Charles. Ha? Nang imo mang kadanghag. Ang imo mang pagkaway-utok. Mugil kanunay nga maghatag na ito bulilyaso. Yan, ito na. Basta mag-uban ta. Di ba? Ikaw, Bricks. Kaya di ba, Gon? Suma, pila nagkahigayon tang nabulilyaso sa atong mga lakaw. Basta mag-uban ta. Kapilan ba? Ha? Ano na maghiskot ba yun, Bricks? Total, okay lang ito, Professor Charles. Huwag mo siya mag-isip na ito nga, mga kaaway. Nahimuot mga rin siya nga. May atupta siyang basina personal eh. Oo, natural. Kaya interesado mo siya nga mong gamit na to. Ibaga ka. Huwag ka kasabot. Ano ko taon, Bricks? Nga, ano gutaw, wa. Sa kahanggaw ni mo. Tumanan na nato ko nato, Professor Charles, ang gusto nga mahitabo. Matabangan na nato siya sa pagpangita at itong hambog visit ng itawag nga, katapang itawag sa mga tao nga nasa social media nga superhero. Gahalhal ka lang, Jack. Ay na lang kung nagtuwa si Bricks. Imo mo no, ito sumutan. O kung saan gusto ni mo akong buhaton, ha? Nga pasalamatan ta ka? Nga daigon ta kang yabaga ka? Hanggaw ba yun mo? Ato na lang yung subayo ng gisugo ni Professor Charles na to. Uban siyang pag-analisar ang may koneksyon gyud si Andre katong giingon nilang superhero. Shit! Kung si Professor Charles nagtuo nga may koneksyon kang Andre katong tawhana nga nagkasanta na to sa ato untang pagkidnap itong Fiona. Alang ako. Dili. Wa gyud ko'y pagtuo nga ingon ni ana, Chuck. Nakasabot ako ni mo, Bricks, kung ano di ka mo to nga may koneksyon gyud ni si Andre ni atong gingong superhero. Hibaw no! Ug sa may mong hibawan. Unsa may mong pagtuo? I'll kalain, Bricks, ha? O gano'n malayan magkuno ko? Kanggaw biyan ni mo ay, Chuck? Gitawag na sa panaghanggaw. Kay hanggaw ka man bitaw? Nganong malayan magugong, ano? Ang aan kong di ka malain, ha? Kay dili ka manggod mo angkon nga mas mayog, mas mantigo pa si Andre kay nimo. Unsa? Ikalita pa rin mo break ang auto bricks. Nay, may inuuna ko pagka-umo nila. Nay, oo. Awan isimod ako. Gusto mo na? Ha? Ay, ang mama, no? Mama. May kayo nagmama rin na. Magay na tutog ng bungi pagkang hanggawa ka. Uy, masuko ka na ako, bro. O kinsam ka buanga ka. Nga dili masuko sa imong gisulti. Ha? Kinsa ka nga di ko masuko? Ha? Ako? Malain? Kanang sa ako nakalupig na ko si Andre. Daghan ang higay yun, Bricks, oy. Unsa? Katulad dito Japan, ha? Oh. Atong nagtuon og nag-research na dito sa kauban itong mga delegates sa Pilipinas. O ka na mag-lecture ato mga instructors o professors dito. Ha? Kung gusto kang maguba ng naon ni mo, Chuck, ipadayon ay mong gisulti. Dili ko ikaw sang taon. Sige, ipadayon.
Bricks ba? Ikaw ba unsa ka man, bro? Di ka man ka komedyahan, uy. Baliwa! Hinugtag! Medya na to. Palaguta pag yung mayo, ha? Di ba, labod na gano'y way dila ni mo. Sige! Hagitag yung ko! Sugar mo si Bricks. Sa akong tanaw niya, sa iyang ipakita nga reaksyon. Dako, yung kayang pagsalig niya siyang kaugalingon. Nga, mas mantigo pa yun siya kay ni Andre. Sa akong bahin, moyon ko nga layo regulo sa kalantip sa panghuna-una sila si Bricks ug Chuck ni Andre. Nibaw yung ko na. Pero, nga rin ako, wa pa matao ang inventor o scientist nga makalupig sa akong abilidad. Wa pagyod! Kumusta, Ethan? I'm back, Andre. Natapos ko na ang himo kong pag-general check-up ni mo, Ethan. Sa imong whole system. And I'm ensuring the stability of your system. Ug akong ipaninguha nga way posibleng corruption nga mahitabo although the process taliwa sa last phase sa imong trial. Thank you, Andre. Nanotice na ako nga daghan ang nadugang sa akong system. Ug mas paspas na ang processing sa akong interaction sa talang butang upang hitabo sa akong palibot. Yes. Gisiguro ko lang mas more efficient ang imong performance. O ma-maintain ang imong sustainability sa mga softwares and hardwares nga daan mo. Kinon sa magsugod ang final stage sa akong trial, Andre? Sa mas labing madaling panahon, Ethan. Thank you, Andre. O, Fiona. Gibago ko ng panagwanitan. For security reason. Mas labing maayo. O gisabtan ko ikaw, Andre. May giplat o may giprogram ko nga schedule sa system ni Ethan during nining iyang trial period, Fiona. Ug may gigahin ko nga schedule nga makiguban kanimo si Ethan. Mao ba? Pero, wa kay makamatikot kung unsa ang nature ni Ethan. Upgraded na siya. Mao ba? Sa imong gisulti, excited na kong ikauban si Ethan. Oh, it's not my phone. Oh, ang akong phone. Excuse me. Oh. Igo mo lang kita nawang imong phone. Wa mo kinito ba ka? Si Sophie Jimenez ang gitawag ka. Sige, to ba ka? Hello. Hello, Andre. Kumusta? Bahay mo pa magkita ta? Ha, Andre? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre ug si Ethan. O palihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.